Hi! Good evening! Say hi! Hi! O, diba? Medyo maho-baho ilang mga bao. Anyway, maayong gabi. Welcome sa among vlog for tonight. Kabalag ako mga beautiful friends. Not only beautiful, mga handsome friends. O, diba? Yes! Kung muni ang gitawag ko gwapo, ambot lang, hindi ko katoo. So akong gikoyo di ako mga friends, di ang mga laki ko sila kabok, tulong sila kabok versus opat kabok bayot, no? Wala nakita lain, tulo raman. So for, ano di mabahin dapat ni usak partag sa ta. Wala na kaayuran. Hugo pa kayo mong tuto. Logo sa Muna siya yung logo sa Kuan, University of Dark Angel. Dark Angels. So karon gatapok ni kay controller. Amo pa utawon ni mga lalaki kung sa din nila ganahan sa mga bayot. Correct. No, kay talagmitan man jud kini mga bayot, mag-away, maglayog, laki mo'y makaingon. Unsa pa laing rason? Magagawa na eh. Mo gani maglayog, mag-agawanan sa pailain. Manungkab ana. Kamangon. Kamangon ikaw unsa imo? Carlos. Wow! Ikaw Floriano sa makaingon. Layog. Wa pa siya pero hinay siya. Madakalan mo kaya. Baka naman tanan. Delay. Press the button. The answer is wrong. Oo, so dagang kay mga reasons no nga na mag-away-away ng mga katungod na pud ani mga lakihan ni. Kay paasa di ay. Gaaway ta tungod sa mga laki. Charot. Kamo pangutanon namo, naabay chance nga mag-away mo tungod sa bayot. So kami na sa Wala dagway. Nawala. Luoy kayo na. Dali ko tinuod na imo. So walay lalaking magselos og bayot. Wala. Ala! Abot ni mo iwat ra ka ba? Dali. O dili harod kani siya kay mo siya mangtas kani ko siya inahans tanan. Oh, pasagan mo siya tangka. Nga mayabo na ato ilim no lupay gamay ra na ko. 200 sa atong budget imo pagunang. Wala si Anin. Tara. Ang din siya kay bro siya kataw dis likod. Oh, kung sa may kasulti Harold tinuod bagyod nga naay bayot silosan ug laki. naa. Si kinsa ba na? Ako. Hey! Los ni Mayot sa. Pero actually, siya got in hindi siya pagpatugan kay gana siya secretary ang love affair. Di po niya patugan asang lakiha kay bas ilugo na kami mga agawan pud mi, mga iring pud mi, mga sungkaban, mga Bet na ko kiriwan. tong gared na gared sa likod. Bet na ko. Duwa man silang garen. Kani mga bayot no usay, di good kasaligan, mga nakit mahigugmaan. Ayaw na jud lamang i-tell. Keep it a secret. Kay ipakita na hurot gud yung mga bayot mis ka kanang tinakluban, maabrihan gyud na nila. So, unang pangutana para sa atong mga boys, ready na ba mo? Ready na. Ganahan jud ko ani niya kay very supportive. Actually, kani siya buotan kani nga friend namo no, masaligan gud siya niya. Ni-subscribe gud siya na, paso mo subscribe gud. So, ang unang pangutana gud, unsa di ninyo ganahan sa bayot or kanang mga pariho namo? Tara na ako, anong hugawan? Ikaw hugawan ka dai. Ako, gamay ra. Ikaw na hugawan ka dai, dili uy. Kayo. Why? Ikaw ang julo gawas sa tito. Tuman, hugawan na. Why? Limpyo. Nang yung bitch na eh. Hoy, the brand out! Hoy, maluhi mo! Wala kami nakabayad, tulo na kabil, giput na di kuryente. Ikaw, Jai. Ha? Hugawan ka? Sometimes. Unsa nga klase nga pagkahugawan mo buti pa sabot dudong? Ganang usahay. Joke. Ansa? Nang hugawan. Wala, joke. Basta hugawan. Parang ugawan, kana ganing Ba may could explain? Ikaw si Lucky, siya may dapat Dili, katong hugawan, katong inato ng kondom ba rin. Uy! Kung makalagot mo ni mga lagi mga bastos kaino kay ilang mga baba ano, wala jud preno kung usa mo gawas mo na jud mo gawas mo na dali silang kagawsan. Sa mga pulong, di sila kahawin ba, wala sila control. Di pareho namo nga we need to have control because we're dealing with social media. But this is for practicality and real talk yun ni siya. So kanisa to pangutan-on. Dali. Yay, guwapo. Aside sa hugawan, Kita, Joe. unsa pay dili nimo ganahan sa usa ka bayot na Tagaan kong 50 ra.
Kaya wala po uso si Quinta, no? Mali, wala. Ikaw, pila mong minimum? 50. 150. 150 ikaw. Wala, pwede Naagog, day, naagog yung mapahipos, day. Pakumba dyan ako siya, day. Sure ka, di ka bayad? Bayad! Bayad ka, Dili. pila, palagmitan, pila. Dili, dili, utang sa kaya may ikabayan. Utang sa utang. Labi na po din sila mga laki, kaya pwede lista-lista. Bayaran ni mo kinsinas, hulugan ni mo kinsi ka adlaw. Murag 5-6. Actually, guwapa ni siya. Ako Royan, pa, Royan. ni siya. Pila yung hinatagan. Ikaw muhatag ka? Uy, pwede sa abo. So, sabot-sabot lang. Kung pala, abot mo na ito noon. Dato pa ko tayo ni malaki, tagaan mo 50 sa imong lipay ka. Tapi petong dagong na lang. Ikaw bam, tagaan kag 50, musugot ka. Ay, baligya iyang katungal. Ay! Lutuan na sa No? bomba. Okay na po si Arwin na po. Ating pagtanong. Maybe. First is, mga lalaki dili ganahan og ugawan. Gawan. So no, di sila ganahan Gamay og bayad. 50 or abutan na in general gamay og bayad, which is practical pud no. Correct. Kaya, puslan man so in counterpart kinahanglan pug makapalit sila unsay panigat whatever. Okay, aside anang duha unsa pa may lain, Arwin? Sama ng ligod ipasulod og mayo. Hey! Ang ansa, ang Mahadlok ko ni pang tao. Dito. Mawad ang kliyente nimo. Usa ba dili pasulod? ang So maybe todo sa ilong daw. maybe physically di siya LGBT man to niya, welcome naman to sa community. Siyempre mga ginabuhat na di siya ganahan, di siya masatisfied. Yeah, yes, that's right. Siyempre mga laki, big ikaw ganahan ka di ka masatisfied dai. Ay, dapat ka nang makatulog ko pag ako. Kana mang loose pad yung kaday. Kawal ka ugma kay try na kay mulat. Ikaw Harold, kanang ganahan baka kanang murag medya nga kanang clingy or romance or katugong binuntagay gud imo dai kanang Pero lang itong intense. og sa panoodles mo na extra hot. Oh, ikaw sa imo ganahan. Instant Kung noodles. sa imo ganahan nga style, kanang medya dili ato ba? Oh. Kanton. Pasensya naman mga friendship kay kanisya manggod, wala pa kapanihapon. Basta gali siya, di pa makapanihapon, dili pa under iyang mga nerves. Okay, so si Bambang napapang tayo Bambang. Utang-utang na mo. Huwag si Bambang. Kisang dito lain upat. Tulog pa man. Cedric. Oh, Cedric. Cedric. Wow, Kung sa'yo dili mo ganahan sa bayot, Cedric. Dili manglogo. Dili manglogos. alam mo wala ko siya lugsa. Orang naigo ko dai. Ganan siya manglogos. Wala di siya gana siya natural kanang Iya ka bubuton ba? Iya ka babuton. So ikaw din nakapanglugos na ka. Out of love kanang bet kay mo, crush kay mo. Oh, Jumbag Earth. Biasa naman shot di ho. Ipaparo na shot. Ikaw dai. Sa unang wala pa ka naka-love life, nagtanggot, DC pa ka. Kaya tagtaisin ko na ba ka? Pwede ba turning? Nakapangwan kag laki ko imo kung gipugos, gilugos, imo siyang gitinta, imo gibuhatan gilumay. Para mag-gets niya. Wala kay Babae lagi. wala siya resulta na dili igad kang pagkatao na kay love life. Sorry. Ganon. Ako dai kay manglugos ko dai. Murag na ako naigos ako mga pangutan. Ikaw din Florian dali. Florian. Namugos is Florian. Ikaw nakasulay kag pamugos, ako nakasulay magyud ko kay bet magyud kay nako nya gwapo niya. Ako kung basta ni ko nga dudong umusugod ka dudong. Basta bet. Wala pa may budget dudong. Mudawat traba ka kuan ko na bang 5 ka kilo bugas deng sardinas ug noodles. Ayuda. Dahil siya nga kinahanglan ko cash unya na mag-releasing og sapa. Wala pasabot ra man po. Wala na may second sen ikaw dahil nakasulay kag pamugos ang chino. Oo, kung Ikaw. Giun sa niyo pagpugos. Sige na, bibi. Dili kay wala man ang imong
Gibuhat pa ka ng... Sige na. Dili nga rin pagkaturo na. Wala siya. Sige ba? Nga dili. Ang samo. Ay! Dali. Dali. Ani, gwapa po ni siya. Manam kinapusugan. Ang pangutana ni Jonel is, nakasulay na ba kang pamugos ug lalaki ka ng bet nimo ka ng imugod siyang angkit, imo siyang gibuhat ko nimo ang tanan day. Ano wala? Yes, that was kuan. Wow. Kanang inid ka. Kailangan mahilngan. Ano gud na no, so di ko nato malikayan din mo. Maabot ko sa point nga kung crush na gud nato, makapamugos gud ay tanong. So sa mga boys diya nga naamo napugos sa una, gulang naman mi. Kung sa mi kusob. Pasailuan na lang may mga dudong. Kamo mga lalaki man gyud mo no atubang dili mo mahadlok mo. Ganahan mo ka ng mga bayot nga igat or formal. Ikaw. Formal lang ngon. Hala, di na, formal na mo. Muna kung di mahalin kay igat man ko ikaw. Igat-igat to. Yeah! Bagay mi! Bagay! Samaan. Savage love! Tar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 
siya formal. Ayun, ikaw Ito ba? Dili sa ingon ikaw may asawa. Bang ba mo yung tubag? Bang mo sa imong bang kasulti. Ganun. Formal yan. Mga dako. Oh, dora mo na formal igat-igat. Panas tuna. Pamagat. Majuti lang. Shoot. Ay, kasto. Be, ikaw Arwin, dali pakita. Dili pa Ayun, naman. kuan, Arwin. Mga gwapo ako, mga friends, mga buta ni sila. Kung sa imong ganan Erwin, formal ka ng igat-igat. Kwento yung romansa. Makalipot siya po sa anunday. Wala sa atong option. Last question niyo, Joshua. Pero, second to the last na yun ni, magugma mo ubayot. Or kanang, di lang gugma no, kay, dugi na mo taday, murag gugma ba ito gaduha-duha, gugma ba ito. Paano lagi? Tungod na kay nagastuan na tuition fee. Bitaw ako sa iba Nakasulay na ka og care. Care na lang. Pagpangga. Wala na nalipay ka siya dahil. Kaya murag sig ako na po ni. Si Oh, Dog Speeding ikaw. Kasulay. Kasulan. Mga pila ka katuig. Katuig sa kapit. Unsay rason nga nganong murag imo siyang gipalangga. Kay, pata magmototuro. Tinag ko, dali ta ka-afford ani dai. Wala ba ito na impas be? So ikaw dai ito. Ikaw nakasulay palangga. Pero kung naay chance mo palangga ka. Wala nga siya. Formal magud siya pinahimutan mo jud ko na lang ikaw. Mo ta na palit ang bambang. Ayun. Hey! So exempted na galingkod kay siya na mag-ebidensya. Arwin, ikaw na pud Arwin. Kani kay tulibag ra magud siya. Ikaw. Gaway guto. Nakasulay nakag-care. Kasulay. Unsay rason nganong na-care nimo ang usa ka palihon namo? Gikir man po ko niya sa ito ganito gili. Makadlawon. Ito, ay kung pakaulaw. Dako na kong gasto. Minsan ang kapag sila din. Ikaw nakasulay nakag-care. Kabalo ba jud ko nakasulay jud kag nag-care nimo? Pila mo katuig dai? Tuwa ni how? Di naman namatay man tong usa, di ba? Dili joke, namatchan siya og boyfriend. Kuyaw na. Wani siya buayahon mangud ni siya. Singali, manaway manguyab na ako. Charat. Tingog dahil, sige, pero inom dito. Pila mo katuig ka dai? Ay, katong namatay siya mga months na to. Pila kay sa? Ang first love na ako, 2.5 years. Care kay kanila, welcome po ko sa family. Ako 6 years, pero wala na kay namin na ikaw. Ako, 5 years. Eh, 3 taon. Eh, mga 8 na sila. Soon to. Kuana. Pila mo katuig? 8 years. Ikaw. Wire copy. One year kape. Dapat 4. Ikaw. Wala pa ka rin kasulay din. Siya kinugapuan ng ulo sa Virgin mo kasulay. na siya. Virgin. So, pilok. Kung saan na siya ni Jerlyn, dumamatер ko ng kwarta, ana. Of course.
Dahil unsa may lain pa aside sa kwarta kay wa di nga lalaki Effort, effort. No, pogi man ko. Pero, Excuse me, kani siya simbahan. before tayo, Kani before siya tayo, ipapusin ko na ko niya. before tayo, di ba? Sa una, di ba ba tayo racket kaayo, di ba? Oo. So, wala po tayo yung mga insakto. Wala po tayo ginagawa nga love, Sa ba kayo care, mo ano tayo. cleavage kayo. Hugawan kayo kindao. Asan habol? Rest na. Duha na ka boto. Ay, Are, wala mo sponsor sa likod. Kapralami na yung tubag mo. Sumuto siya. So kinahanglan gud di ay na gud ay care of effort. Yes. So mo na importante. Napailain ta, dapat na-jugate na may time sa isig usa. Dili ko na para po sa bayot o sa straight. For everybody. For everybody. So kinahanglan ko ng Sa love, girls, care, effort, communication. Correct. Yes, importante yung communication mo gano'n kita. Importante mong good communication sa mga pagtag. Time. So, gabi siya nga, usan to pag-communicate ako yung cellphone. Oo. Katong Palitan ni gasto po din. Gasto ni atong gugma day. Huwag di pa mo dapat og K-pad. Dapat maka-Facebook daw. Chigi na Android mo na kita gadok-dok ng keypad, nanghahalap na ang keypad. Mga buwak-buwak na ito atong phone. Well, anyway, daghang kay salamat atong mga gays, atong palakpakan atong mga friends ka mga boys. Bravo! For being so sport kay Yes. kabalog ka. I really like them. I really love them Yeah, me kay too. panalag sa ka mukuyog, panalag sa ka makitag mga lalaki nga mukuyog pareho nato nga binar kada. Yes. Pero magkasabot depende na. Asa man tawag niya. Magkatapok lang din taon may tungod aning usa ka litong tanduan. Ato ning pasalamatan ng atong sponsor ani si Madam Yon. Hi, Madam Yon. Thank you so much. Pasalamat mo kay dahil nagkari-karimi halang-halang mo na among chef ko. Correct. Thank you, Madam. God bless you. Ningon siya nga ako nang gipadala ang pang cleansing sa inyong tinae. Maod ay si tayo kinawala ganyan kay nag-claim tayo siya. Bayot po siya dai. Iya mga barkada po sila puro mga bayot kaya siya mga bayot. Nga naman, ma'am. Kay bayot lagi siya. Bayot dahil siya. And she's a tennis player, physically. Anyway, daghang kay salamat sa mga boys, Yes. Bam Bam and friends, and everybody. Sunshine. Thank you so much! Yay! Next episode, lain na po nga topic ang mag-discuss, no? Kami na po sa mga love life, no? At dito sa Jer, Hi. i-support iyang YouTube Pay channel. YouTube, Madam Jerjerly. Bastos, ayaw niyo si balik-balik kay makasala mo. Iyang page. Miss Harame. Akali sila, paano ni sila ka ng Flower Girls. Flower Girls. Baka plaza ko sila. The Layo Girls. Huwag kayo sa kalimti to subscribe to my YouTube channel, Ma'am Ellie. And of course, click our notification button para always mong updated Correct. sa among mga bagong i-upload nga video. Yes. Thank you so much for watching and bye! Bye! Bitinduta sa ng pula.